Kanyang laki din! Nay, si Kamat Gayam abalayan ludeng. Way, nabalayan yunay. May man sarungkaran ni Bernang anak kau. Mailiwak ngaminan kan kuana. Ay ala, sumrad ka, abalayan ludeng. Amok anabanlog ka nagbiyahe nga may dito'y lugar may. Ay, uwan man, agyaman na kabalayan yunay. Agyaman nagtatang, gaputa si marungkar ka dito'y balay mikin ni Anton. Mailiwak ngaminan kan ka, Bernang anak kau. May san atawan na san ka nakikita. Yaputa adayuban nga raw dito yung nakaikamangam. Wen, tatang, pasensya kayon no sa anak anagawit ije lugar tayo. Jak nga rod mapanawan jay pakanan mikin ni Anton nga asawa. Maawatan ka, anak kau. Isu nga raw na siya akong timbay di lugar na nakaikamangam. Manipod pimusay da dinanang mau. Madidlidayan ako nagmaymay sa ijibalay. Tinasaya at tatang, agyan kayon dito'y balay. Total agmay may sa kayong matan ije balayo iti day dinanang. Ha? Ang kasanon ti balay may iti day dinanang mau. No agyanak ko ni ti balay yo kanyan taon. At damat dagiti kakasinsin ko amang kita iti balayo no kas pangarikan tatang. Sa bagay, imbilin ko ni Osep akasinsin mo di balay may iti day dinanang mau. Isu pailaang ti makaamu iti balay. Nasaya at nga rod no kas tatang. Agam nay, okay lang ka di kanyan taon. Agyanak pala di ti balayaw. Tatang, saan aparikot kin ni Anton ti kaaddayo ditoy? Kayat na paikit dian, no adda kayo ditoy. Tapno adda mga iwan kada kayo, nang runa lakay kayon. Anak kau, Da kaming ti makaamukan ka tatang. Isong awan ti rumbang apagdanagam. agyaman ak nga rod ano kas ka anak kau. Agam, ni ngay abalayan yun ay. Okay ka nilang kankwana, nga agyanak di ti balayaw. Kas itinako na akong tatang, awan ti rumbang apagdanagan nyo. Saan aparikot kin ni katubangak ti kaaddayo dito'y balay? Kasta ka day anak kau. Tatang, mabit lang nga. Inakdalusan di may sa asilad apagturugan nyo. Agina na kayo pa'y. Agin inom ka kadipay iti arak, tatang. Sa paminsan, Anton Baraw. Sana nakas iti sigod, ti panaginom ko iti arak. Naputan, nalaka ako na mabarbartag. Kasta ka di, tatang? Agure ka. Apaya na damag mau, no agin inumak pa iti arak, Baraw. Aginom ta ko, matatang. Agas di bambanog ako nada. Ay, adalatakan ka, anay ta Baraw. Sige, aginom ta nga raw iti arak. Apay apapa inumam iti arak ni tatang, Anton lakay. Pagpay maslat turog ba kay? Sana bahali ah. Tadwa kami lang, ba't kinitatang agsango aginom iti arak? Yung di mo unay bartakan ni tatang amumat akasangsangpot na laang dito'y balay. Uy, gadi. Saan kami agbartag kinitatang? Ala, isaganan man nga rodjay pulutanan mi kinitatang bakit? Mabiit lang ang arod lakay. Mapan kan ijay ayan ni tatang nga aging inom. Isarunukon jay pulutanin nyo. Yakon kabalan Baraw. Maulawa ka. Nabarte ka ko na talaga. Ado pa'y matarak kan pulutan tatang. Inuman ta pa'y aging kat may bosto yung arak Sige, Baraw. Sa bagay, kabalak pa yung magkindi Itagay mo nga runan. Sakbatan ti sumaranaw nga tagay. Uwan tatang.
Agranag tayo nga ginumiti arak. Kakay, so nga umyan kayo dito balay. Agnag kayo dito balay may. Kaputag may sa kayo matan nga agbibiyag datang. Baraw. Nabayag kayo matan alabalo tinatay datang. So masapol matan ang agliwliwa kayo. Ay, sabagay, baraw. Nga na, tuloy tanti ginom datang. Ang mga lumabanglas to'y arang inuman ta. Sige. Ada nakasapal kanyak. Sino ti? Ay, Diyos ko! Ay, anyat aramin ni abalayan ludeng dito'y silid ka. Na, sapay nakabrief lang na nakiabay kanyak. Ay, bastos na ito'y alakay. Kaya't nakagundawayan. Hoy! Abalayan ludeng! Agreeing ka! Agreeing ka! Arami din ito silid ikaw. Abalayan yun lang. Na, siyak ti pagdamagam. Anyat yar aramidam dito'y silid ka, bastaws! Lukasta. Kamalay. Kamalay talaga. Ay, sabali mo't gaya masilid tinaturong ka. Ay, sorry, abalayan doon na nabarte ka ngayon. Bumangon ka! Mapan ka dyan silid mo! Saan adito'y silid ko ti pagturugam? Ay, sorry talaga, abalayan. Dito'y mo't silid mga agpayso tinagturugak. Agsapin ka! Ha? Nagalas nilang ang anak ka brief lang nga nakiabay kanyak. Kababain, berna anak kau. Mabainak ka talaga. Anya ti kabain nyo, tatang? Jay kwa. Ini rabi ay anak kau. Apay aya tatang. Apay idirabi asasawon nyo. Nakariing ka din ni katugangam anak kau. Itay pa'y anak kariing atatang. Apay adamdamagin nyo no nakariingan ti katuganga. Awan imbag bakanakin ka. Ha? Awan mo. Anya kumangay ti ibagana kanya. Ay, nasayaan nga raw na awan imbag bakanakin ka anak kau. Apay aya tatang. Kasla aburido kayo lang unay. Ay, kwa. Ay, di mo latan ikaskaso ti madmadlaw mo kanyak. Awan day tao'y anak. Makagura ka kanikanyak, abalayan yun ay. Kung kunamudlatan kanyak, abalayan. Aging ga kanita, di nakpala napakawan. Jak amaw! Ha? Anya ti di mo amaw? Jak amukan ka, ludeng! Na, di nakmutan inawagan iti abalayan. Ludeng, kunamudlatan kanyak. Kay, isumat tinagan mo saan ka day? Madlaw ang makagura ka kanyak abalayan yun ay. Ulitak manen, tagkid daw iti napasamak iti rabi eh. Apay, ada ka din napasamak idirabi ikadata kitawan mat. Ha? Ay, di kaya't ko asawan. Eh, napasamak, anak ikaidaakin ka. Nabarte, kak ngamin iti rabi eh. Isa, jakon amo ti tinurturong ka. Itimot kayam silig mo, tinapanak. Kagurgurakan! Ha? Huwag mo na akong kausapin! Ayaw na kitang makita! Ay, ang Tagalog ka pa yun, abalayan. Pero na bakit? Agda sa bali ang madlaw ko. Anya day ta amadlaw mo, Anton. Datatang kananang ko. Kasla, saan da agpimpinan siya? Anya?
Pasaray ko sila pa ni nanang ni tatang mo. Itay payagsapa asandang agsarsarita. Nakaululimod da. Sa bagay, nadlaw kumutay ta. Adda nga ta saan daan nagkinaawatan, iso ang nakaululimag da. Oh, Dajay. Nadlaw mo ka di Dajay, bakit? Agliblib bininanang itay limabas ni tatang ko iti batog na agtugtugaw. Sigurado. Aldalakid di saan da nagkinawatan. Iso akas ta ti jarda nga agabalayan. Mangan kan, at tuy ti kanam. Like, mangan kan ko na mga intupak mo na tapinggan apangan nakabalayan. Jak inggagara nga intupak. Magantan, dua talang ang mga tawan dagiti agasawa. Madlaw ang makagura kalatakan niya kabalayan. Apayan, nagkidawak mo tayo iti pamakawan ka. Manhin, di mo pa'y amaw tiyag lambeng. Ha? Ada ka di ibagbaga mabalayan? Ay awan, kukamlaang dyan ang ngagmaw. No di mo kaya't timangan, ipakan kulaangan iti asaw day takanam. Anya? Napanan ni tatang nanang, awan mo't dito'y balay. Jakam mo natay siguro na. Anya, ni apay akas tamot ang tibagbagayo kini tatang nanang. Di mo man sapulan kanyak day jay alakay, gaputa kagurak. Apay akagura yun ni tatang nanang. Anyat inaramid na kada kayo. Damagam tukin kwa na, saan asyak ti magibagakan ka, Berna? Anyat basulyukin ni katugangag tatang. Apay amakagura kada kayo. Yakman amaw ka ni katuganga manakaw. Nagkidawak mo tayo iti pamakawan kan kwa na. Ngamno apay ang kagurgura nakpailaan. Anya nga minti inaramid yukin ni katugangak. Aya tatang. Jak mo tinggagara tinakikaiddakan kwa na. Anya, nakikaidda kayo kin ni katugangak. Jak ngarod inggagara gaputa na barte kang itiday di Arabi sa bali mo't asilig tinaturong ka. Imbes ko mga ijesilid ko tinapanak. Anya, Silid mo't gayam ni katugangam. Ay, kababain na dyan napasamak anak ka. ay kasdagayam tinapasamak tatang. Kat nagkidaw kayo magayaman iti pamakawan. Ngam apay akagurguran na kayo pay lang. Jakman amaw anak ka. Kusilapan nakpalang aging gaita. Ay, una yan, nadya bakay papansing. Day tangiwat yo tatang. Amangan numangag na kayo ni katuganga. Ore mangag na atapon lumag. Nagkidawak lang arudo ni ti pamakawan. Makaguralat ta kay Espay. Kulang sa pansing. Apay nga inawis mo manen ni tatang nga aginom iti arak. Anton lakay. Awan nga rod kadwa nga ginumita arak. Berna bakit? Saan kami nagbartagin ni tatang? Anya saan nga agbartag? May sakis nga arak ti ginatang mo nga inuman nyo. Amumot asaan an nairwam ni tatang ko nga aginom iti arak. Agas ng pambanog, di pa naginumita arak. Bakit? Ay, isaga naman kit di pulutanan mi kinitatang mo. Ay nadyak masango ti mangisaga na iti pulutan ninyo. Adupay ti iring Paskong aramiden. Nagaduka nga rason. Ngala, siya akong timang isagana iti pulutan mi kinitatang. Aramida mo, tikayat mo aramida. Lasyak kaun na tiya buti tiyarak barok. Barti ka kaun. Okay, tatang. Sigala tati makam mo. Oras siya.
Naparte kang matan. Kabailan da magaya may busan ti may sakis nga arak tatang. Kailangan ko na na. Mayat. Mayat ti tama na. Pulutan ka ha, tatang. Ado pa'y mati pulutan ta. Ay, sa balay ti kahit ko apulutanan ba raw ka? Ah. Anya kaya pulutan ti kayat yo tatang. Awan. Lipatan mo na diyang bakakin ka ba raw? Ay, ibusak din inuman. Kaya't konti maturaw. Adam-adam nakasapal kanyak. Asino ti? Ay! Bastos alakay! Sino lang sipat ka niya ka? Siya! Tinangsipat ken kaalaklakayan. Apay anaki kaida ka manen kanyak. Bastaus! Sinapalan nakpay! Sorry. Apay nga dakman nito yung silid mo. Kunak no yung silid ko tinapanak. Sa palimot gaya. Umadayo ka, Satanas! Nagalas talangam. Nakausob ka pa'y anaki kaida kanyak. Sapay nagdakkel tabuksit mo. Ay, pasensya talaga abalayan. Diyak amaw ti matulturong ko no nabarti ka. Ay, kababay na talaga. Ala! Kartagam ti bumangon tapumanaw ka dito'y silid ka. Mananggun taway alaklakayan. Nakariing ka din ni nanang mo baraw. Itay pa tatang. Apay ka di adam damagan nyo noong nakariingan ni nanang. Ay, kwa. Anda ka di imbaganakin ka baraw. Ha? Anya kumakay ti iba ka ni nanang kanya ka. Ay, no kasta. Awan sa bali nga imbagakin ka ni nanang mo. Awan, tatang. Ay, ang yaman ak nga raw. Nakababay ni nga minukwa. Ah, anya tinakababain tatang? Kwa, awan barok, awan. Awan gayam tinakababain. Magkape ka tatang. Kaputa agpadataan ang over. Laladaw ang buti na nag-green kita. Nila ang ver ng asawak tinapa ni Jay pakanan mi. Nasakit nga min tuulok ita. Kagur-gura na kadipay, Junay. Why? Di na kadipay napakawan. Saan pa'y? Kanya nga rin sa aramida, tapno mapakawan na. Ay, jakam mo. Ibagama, tapno amok mo sa aramida, kabalayan. Tarupam di peg. Ay, anyalakit din niya abalayan. Di na ka din kagura, tajak mo tinggagara na jay. Nabartikak nga men. Jakam mo ken ka? Anya ti kayat mau ta ipaay ikaw abalayan. Tapno mapakawan naklaan. Kitmangrik na ka Ha? Anya ngay tirik na kumakabalayan. Talaga di mo ang mutirik na ti babae si kalaklakayan. Di mo ang mo ti mangrik na. Ibagam ngamin ati kayat mau tapno mapakawan na kaon. Apay, no ibagak ti kayat ko, may paay mo nga ta. Ha? Di ta kamadlaang ang luding-ding. Ha? Pimanaw mo niya abalayan. Luding-ding ko na napayan kanyak.
Da kayo pala ang kininanang ti makaamod ito'y balay, tatang ha. Busy kami kini Anton ije pwesto mi apakanan. Wain, berna anak kau. Adamot din naluto akan ninyo kininanang ije kusina. Mangan kayo no mabisin kayo. Wain, anak. Ay dagitigayang murong nyo. Ikabiliw ije paglabaan ta syakton ti mangilaba. Siya kau, tiyak laba. Kabalak. Awan mat araramidak iti balayaw. Ala, da kayo latan ti makaammo tatang. Ammo yumeten no sa dino ti ayan dagiti sabon nga usarin nyo nga aglaba. Wain, anak kau. Mapan kalatan iti pwestuyo apakanan. Da kamain kanya balayan ti makaammo di ti balayaw. Ay, imbag pa'y jay saba, tada puso na. Gamjay tao dita, awan puso na. Walang pakiramdam. Ha? Sakaday ti pangpangagam abalayan. Apay, magasangan ka. Ada ka di pusam. Ada. Ayan na. Ada dito'y unag ti baro kong kau. Dito'y aw. Oh, Jack makita. talaga adi mo makita. Kaputa ada dito'y unag ti baro kong kau. Jack mamati nga da pusom. Kaslawam may Ada. awan. Ada. Awan kunak lang arudan. Mabit man laang abalayan yun ay. Apay akasta ka. Apay aya. Apay akagurguran naklaunay. Ada ka di something wrong. Anya something wrong nga ibagbagam dita. Lukas tamot lang akagurguran nak. Agawid akaon. Ha? Ay, agawid kan kunam. Why, agawid akaon ta kagurguran nak may. Nagkidawak mo tayo ni ti pamakawan ka. Ang dinak mo't mapakawan. Ay, kukwa. Itamot lang. Irubat ka na iti gamit ka. Agawid akaw ni ti balay ka. Nakasukat ka mga agpayson ludeng. Agawid ka din at talaga ija lugar yaw. Wen ata kagurguran nak magtabalayan. Mabain akaw nga agnaid pa dito balay dagiti agasawa. Ay kwa. Ibagam tulangan kanimbir na nga anak ko ang nagawid akaw ni balay ka. Diya ako nagsubsublay ti dati abalay. Ha? Innakaon. Ay, mapit lang abalayan. Ay, si Kamot. Di ka lang aminin makarik na. Ha? Ay, di ka pumanaw abalayan. Di kan kagura. Sigurado ka abalayan. Napakawan na kaon. Ay, uwan abalayan. Napakawan kan. Kinapudno na. Saan ka mat akagura kay? Anya? Ay, di mo lang amin maawatan tiriknak. Ang bumait nga agpadatan abalo tinatay. Ha? Urayak laang ba't asikat ti ag first mob abalayan. Lukas ta. Agpadatang araw di ti marikrik na. Anyat marikrik na maya. No anya ti marikrik na. Isumutan ti marikrik na. Sika, ti mangibaga nga umon ano anya ti marikrik nam kanyak. Ibagak man laang tagpaysukin ka. Anya day taga agpaysaw. Ibagam. Nga anya. Nga agayatakin kayo neng. Ay na, agayatak mo't kin kaludeng. Ha? Ay, nukas ka nga raw. Agayan ayat tanyo neng. I love you. I love you, mate ludeng. Umay ka nga rudan kartingam. Sa dinaw ti papananta ludeng. Iti silid mo. Oh my God, kartingam. Di nak nga ron iguyod, ludeng. Di kagapura.
Sika talaga. Naitala ti amom nga aramidan. Nagpilyo kalaklakayan. Kastamat gayam ti panggap mo kanyak. Kaya di nakipdunan dita. Nasakit, Luneng. Hinggagaram gayam ti sumbrik iti silid kaw tapno makiabay kanyak. Loko kalaklakayan mananggundaway. Di ka man mo't dita. Amok-mot ka. Anya kumati amom Ludeng. Akursunada nakmay. Anya? Amok na ita. Kapag nakanayan ko ang masiputan, nagiti matam ako mitkita kanya. Ha? Di mo mailibak na ita Luneng. Na in love ka mo't kanya. Wanan. Jakon paglibakan dayta. Makitam. Total, agpada tamot ka na balo tinatay, datan ti agasawa. Ang kasartan iti kabita na panawal. Anya? Samputin ta, tapno aga nakapay ti sang apulaw. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nay, nagsapa ka ba na nagparada dito paradaan, pare? Maruruda kaya balay. Diyak pa'y hindinanganan Napuro ti ulo manag. Apay, pare. Ha? Anya ti pagkaskastaam. Diyak kaya ti sinabi, itlog kan hatdog. Ha? Makauma, isumay lang nga isaon. Nay, agriri ka. Imbag hindi atanda sinaan nyo, pare. Apay nga siya. Tuyo lang ti paspasidan ni Bakagaw. Kita, nagragsaka ka, kita na. Nagragsaka, pare. Tara, kilata mo na tao. Wan nga raw, nakaisam ka kanayaw. Ay, amaw mo niya ti sekreto, pare. Ha? Ada sekretaw? Anya data? Santo na sekreto no ibaking ka. Ang Na, uray mulay katakatawa. Anya data sekreto maya? ay, aktibo, pare, aktibo. Masaray rin ang mawata mo natin kahit ko sa umutan. Ay, data garuti parikot ko pare. Saan kami mo tin nga kakaidakin ni bakit ka? Aba, saan? Ay? Ambom no sino ti kakaidana? Dagiti apo ko may. Nay, abay nga. Ay kay papawira ni Lloyd na dagiti anak na kada kami. Tanda trabaho na nga agasawa. Iso pasaray maturog damot ni balay may pare. Ay, day, tatinarigat, pare. Kasano kayo mutil nga agasawa? Kasano pa yung iti pagkasapulong, pare? Aha, bay amon aday ta. Mawata kita. Maapay ka na yung anapuno. Doon ita ulong, pare. Naimas ti sidaan tayo italakay. Napanak na kitsinda itay. Kat gimatangak iti karni ti baka. Iso da ito ilutlutok ita. Ay kat nasaya at ano kasta. Beef stick ti luto na. Ta iso ti paborito. Dagiti apo ko ngay. Inalaida ni Loida. Ay kat nasaya at matano kasta. Ijay da ka nubalay da maturog ita arabi ay. Ay kat nasaya at ano kasta. Kanayon kumakasta. Ngay ti balay dati pagturugan da. Saan na dito'y balay? Nana! Tata! Nay, Loida, adda ka mo tanak ka. Mabalit ka din na isublit na dito ubing? Tapay. Kagapgapu na lang dito'y balay. Isublim manan ida. Kasano? Ag-overtime mat nila kay ko.
Shakmat, ada seminar mi ija Bagyo. Ay, unay mo daytan. Ay, kat iyag mo ida dito yun ah. Wan nanang, itulod ko ida inton madamdama dito'y balayo. Ay, awan manain. Anya ti awan manan nga ibagbag ang pidrang. Sana ko na mabisay. Na Payakas dyan ni tatang nanang. Kaslama di tirik nana. kasta na dayta. Kanayon anapudot ti ulo na. Diyak man amuno apay. Diyakon maaw-awat ang ti ugali na. Ilutwak lang arudon iti naimas asidaan na. Ang kasta manen ti jar na. Hay, diyakam mo. Hindi mo ko na nagpasada ka Arabi ay. Unan Anya pa yan ngay. Anya ngay ti arami dagdita balay me. Katadaman ng dagiti apo ko me. Apay, di lang makadlawan na baka bumaray. Kinabayag mga mina na nag-menopause. Kaoray kita ang tipik tunakin ka. Malaksi na naungot ka. Ay, siyempre, Joseph. Apay, anya tinadlaw mo kanya. Kaslawang gaganay gaya paray. Matay sabot yan, ti parparya paray. O, lakay. Dagasundak ka no dagiti kakadwak nga seminar ija Bagyo. Sikan ti makamo dito'y balay. Wen, saan ka madanagan ba kay? Excited akon sika. Bagyo, here I come. Kit anya nga tima ko na dagiti naganak mo. Kit agaw awer damanan ka dagiti apo ko dangaw pa. Anya nga iti makunada. Uray man no sanda kayat. Awan maramidan da. Amon, adanadlaw ko ni tatang. Ha? Anya day tanadlaw mo ba kay? Kaslasaan na mo na kayat nga itulod ko ijay dagiti ubing. Ngami, itay simang pedak ijay balay nga imbagak nga ijay pailaang dagiti apo ko da. Nagmisuot mo na pimanaw. Ne. Apay nga ta. Jakman am mo lakay. Anya ti pa nagkunam. Nabannog mo't siguro na. Agasam nga may. Tapasaray inaldaw dagiti ubing ang maturog ijay. Katuan ngam awan matararamidan da. Dudwa dalaang matijay balay. Kasla mapugtua ako na. Mapay akasta ni tatang ba kay? Anya ti kayat mo asawan iti day tapa nagisem mo. Saan nga min ang maka-score ni tatang? Maka-iskura sa asawan mat dita. Kitamom nagtamot din at kayat ko asawan ba kay? Tumal na ka man. Lakay kun bakit dan. Senior citizen dan anya. Awan ti lakay kin bakay. No day ti pagsasaritaan bakay. Nang runak ni tatang. Tataraki kin napigsapay lang. Day tanga-tanga agpaiso ti makagapo. Nagpasada ka Arabi Anya ko manurabiin. May mayat pa Ngam tayo daak lang dito balay. Ming ka mga nang. Ado di nabati ang beef stick iji kusina. Kinalubak iji rabaw ti lamisaan. Awang ganas ko amangat. Apay nangan kan. Saan ka mabisay? Nagdamdamag ak itinasayaan. Ngam kasta ti pa nagsungsungbat mo. Apay aya. Ayan na, dagiti ubeng. Nakaturog dan Ay nagturugan na nga. Ijay silid ta. Anya? Iso nga ano sampay lang ti maturog dito'y salas. Ay puunay matigas tuyag. Mabait lang tayo nakalaan tayo ulas kan pungan mau. Na, jak pa'y makatiming mal. Hello ba kay? Madama pa'y laang ti seminar mi. Ay na, naglamiis dito'y Bagyo lakay. Ay, amok ha. Mapan ka man ijay balay no at dawayam. Itulod mo ti abasto dagiti ubing. Ay, wala ba kay? Igatangan matanda tatangkan na nang iti kayat da si daan. Wen, ba kay? Obserbaran man kit di. No agong ungat pa'y laang ni tata. Ay, sige ba kay? Aramidak day ta.
Tatang, Oh, si kamot kayam. mayak mang tayo, dito basto dagiti ubeng. Ha? Ay, kunak no may mo idan alain. Nabanugan ni nanang mo nga gaw-awer. Di na pa yun masangot ang digaws. Ay, kastaya, tatang. Di pa'y makapagsagay-sayan. Sige karod tatang, dayawid ko nida. Una, tapno makapag-relax mama da tao. Ay na, uray dito'y dapay laeng balay Taimbag lang adda kadwami kini tatang yaw. Ay, ipayawid mo ida, tapno makay na naka. Wan man nagpaiso nanang. Kasapulam mo, itag-relax. Relax, adulamay. Ne, Ang lalaki din na yan nanang, asikasumit ani tatang. Oh, anya tatang. ay kiruan Anya pa'y laayati makunana. Kat ilot-lotwak mo't iti paborito na asidaeng. Itimplaak mo't iti kape na. Ne, Nanang, saan lang aday ta? Ti kasapulan ni tatang. Tanya pa'y ngay kumati sa bali akasapulan na. Kasapulan na mo't ay ti lailaw nanang. Ay, day takay, natumbok mo. Ay sos, lakayanan. Day tapay lang ti kasapulan na. Awan tilin na kayo ni tikasta nanang. Ay, day ta ati manukan. Lumakla ka, ipumigting sa anya tatang. Ay, husto day ta kinunam. Naglaing ka na manugang. Natumpungak mo lang nga tatang. Kahit ayangay. Ay ke, apir ta ka ro tatang. O lakay, apay anak tagarimat dita balay. Kaslad na dagita ubing dita. Madamada nga gayayam. Inyawid ko nida. Inton Sabado pa'y la kumaida ang mapanalaan. Kas kunaking ka, kasapulan da mo't datatang ken nanang. Itag labing-labing bakay. Sika talaga. Kita niya ngay. Nagragsak ni tatang, hindi baga nga laag na gitubeng. Alakit ba'y angarod. Sapay ko ma, tamaik ka ti kinasungit ni tatang. Ay, intan na maturog ba kahit? Maturog ba ta sasawam? Diyak pa'y naluto da ito sinigang asidaan ta. Ay, makauray day ta sinigang day ta, makauray. Uray mo tipan naturong. Apay ayang agap apura ka maturong. Ay, nakapsot mo ti IQ mo. Di pa'y masirok mo ti kayat ko asawan. Na. Unay mo na pa nagurong na. Kahit ida na pa'y laang agururukan. Ay, bakit? Agraing ka. Ne, taingato na tiiman na. Nay na, nagkalsaman ti kilikili na. Ay sus, din sapay nagtigos ba? Hey, makapawan ti ganas. Ay, bumangon ak manlagay. Dumanog. Papaya, dumanog ka. Kano nakakitam ka, Mike? Natimpla kun ti kape. Agkapikan sakbay amapan ka agpasada. Sanay, Bigbigat nga gungungot ka. iminum ako ni Tidano Manalames. Ha? Na, di mo itupak day tabaso tama nga numabuong. Ha? Jakto pa agaw awid? Apay aya. Anya ti pagkaskas taam. Inyawid dalang arudon dagiti apuko ta. Agungot kalat ta. Kasanaw, dimpay mapanunot matagdigaws. Sinigang lang arudan ti sindata. Agam, ay da, agat sinigang kamay, pati sangaw mo. Day tati pagsaksakitan tinakamaw. Agdigos ka mata, agtutbras ka, kasyay. Nagaduka nga mumunaya. No kaano ka alimbakay.
Isupay ti panagkasta-kastam. Inakagpasadan. Saan ka nga glutaw, iti pangal daw? Mga nakiti restaurant. Ha? Anya kay nanang, kumusta kayon kani tatang? Ay nasa balin at talaga ti ugali ni tatang muloy da. Narigatin ang maawatan ti ugali na. Kasapulan laeng ni tatang tila ilo, nanang. Kanulala kaya na. Adto'y ti ginatang ko apabango, para ken ka, ken sabon na pagdigos, nanang. An-anwag nga kita. Tapno saan amaawan ti ganas ni tatang kada kayo. Tapno agnanayon nakalatang nga ay ayaten. Ah, Nay, awan matiti kusina ni bakit nga glutlutaw. Napananan ngay nga ta. lakay. Simpangput ka magaya man. Ay, naging pisan day ta dastermaw. Ay, hapslip sa mo day ta. Umay kan at maturog tan. Ne, ay kinusan pa yan nag-apon na giti manawag. Awisin ako na maturog. Ay kituon na bakit? Ay na. Unaan tan na giti manok nga agapon. Ay na. Na, Ha? Si ka mag-aamda tag sagsagaw iso paran. Ay, yun na pare. Siyak. Apaw, kasla naragsak kay ta pare. Ay, bakit madlaw ba? Kene, po na yan. Nagsiligan dito buhok mo pare. Asyos! Kapumpumada pare ko namsa. Kan... Aw, nagbanglukan. Anyan lakit din pare. Amumlatamatin Napagbigyan ko namsa iti Tagalog. Ay, naka-score ka wala pare. Ay, una pare. Paubingin na gaya matalaga tirik na. Nag-imasin jam. Anya lagi died. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nay, nabayagan ka ba at ijinapan ng pipitaw? Wag bakay. Naglayunak man ni balay na juway kun hayra. Kitay na. Agkakaimas na kiti makmakanda siya. Aniya? Ay, amangan ma ito nagita ti ipananda iti naglakwanda iti balay ni Joel. Ay ka nalapit nga isuwa. Awang ma tinaduma pagkapuan ni ti kwartada. Unay mo ten nagita. Talaga adida mau ti pagararamatan da iti kwartada. Gastos da agastos, kat saan pa'y analpas ti balay da. Ay na. Yan amaw bakay. Baga amtaw ti anak maw. Kun manugang maw. Inton andan to ti umay ni ti balay. Baga amtaw. Unay mo daytan, hayra. Kas kalagban na dita. Anya ay tikat katawam dita. Ay na, ni Madam Minya
Apay, anya tikat katawa ang kini Madam Minya. Ay na, aglakla ko kit din iti palang. Yay, kita niya ko matikakat katawa ni ita. Agbala ka talaga. Ay na, maestra, aglakla ko iti palang. Ay, nasyak dayta, no way. Ay na, saan ka laga magbala? Ignoranti ka pa. Apay, kaputa maestra, saan na mabalay ngaglako iti kayat na? Anya? Iso may naimbagbay ka na Madam Minya at analay ngagdiskartay. At dati sweldo na binulan. Idin to ta siya, hawan na pulaos. Taday talamang sisim iti pada matao tar aramidan. Anya? Iso may, ay na, imbes na tagsipsipot iti biyag ti pada matao tar aramidan, ingka kidi maglako iti mabalin mo nga ilako. Kat, anya kumakay ti ilakok. Awan mo't mula mi anatang nguno prutas ta iso kumatila ko. Ay kay, diskarte mo tel anata. Di ure ilakom amin ay ngadda dita agraman dita kararwam. Nodda mayat amang gatang. Anya? Ay na, baliwam nita nga ugali Mayra. Di na kami ibabay na kakabsat mo kinta sawam. Anya? Ay na, katkatawaan nakgayam ni Hayra. Taapay ka no, madam? Diyak manam mo, gapo siguro ata tila ipopos ko alako. Para kanyak, awan ti nakakatkatawa iti dayta. Bili bakit tikan ka ah? Gapo ta adamot ti sweldom iti binulan. Ngam adulat ta ti raket mo. Ay, no itan arumigrig at titaray ti panagbiag. Saan amabalin nga agsadot-sadot tayo? Sa bagay, ngambay amon ni hayramin niya. Si kan ti mang pasensya kan kwa na. Talaga akas di ti ugali na dayjay nga ipag ko. Neng, awan mo tanti kayo yung pagsumrod, hayra? Awan saan kami mat ngaglutluto iti kayo? Anya? Wen. Ay na, nagrigat yag kay kayo. At damat ti burner kan gasol. Di ison. Saan pa'y ang umisit na kiti kaldero? Anya? Kiti sumat manang. Iso ano saan adita burner di paglutwa? Agarama taklangan ka nagiti di kuryente. Ay, sa bagay matit di adakwar tayo. Papananangay ti milyon akwar tayo. Ay, wala manang. Kakaiso nang adakwar tami. Di aramatan. Lakay, saan gaya man nga aglutluto da hayra iti kayo? Anya? Gapo iti sadot na Adda ka nung arod ti kwartada, di aramatin da. Ay, anya lagi di na ya. Talaga sa bali ti kapanunutan na dadya kapsat ko. Ay katbay am alakay, kwartada mat dayjay. Wala, ngam saan nga itag na nayon, gata dati kwartada. Kasanong numaibos, at tayo tinamnaman na. Kat adda siguro Ay, anya lagi di na ya. Di na amo kailalan di kwartada. Inton maibos, kasladan to nakakaasi manan. Ay katbaga ang matikapsat mo. Ay, nako. Nalaing una dadya kapsat ko bakit. Di na kayat ti pa isuro. Unay kamatan, Joel. Agmay-may sa langarudan ti kaldero tayo, ibarsak mo pa'y lang mat. Awan ti serbi ti ado a kaldero no awan mo't lang ti kargana. Ha? Kati sumay. Di tanto pa'y may sa kaldero. Awan tinagyan na. Anyan to laki din no ado. Apay, anyan inanaramid mo, tadi ka nagluto. Ha? Alas sa ismat gaya man ni ti malam. Awan serbi na nga dasawa no kastoy laeng. Sumangpet ka, ngam awan mo timakan. Salbagkit di ti kastoy abiyag.
tutuan dahay ralakay? Ay, kat naibos siguro na ti kwartada. Naibos nga tan? Kat no dakal agat at tiigam da. Ay na, saan ngagnanayon ti kwarta bakit? Itikas jay a kinagastusira ni Ira. Saan nga imposible a maibos ti kwartadan? Ay, sayang lang ti kwartada. Dahi tangarod. Hay, mangibabay hindi takapsat ko. Kundi bagay iti, asaan nga aglutot kayo. Ita, ibaga na asayang ti kayo, adi maisungro. Ti ko na anak iti, awanan ti kwartada, apang sakada iti gasol. Andiyan laki iti naya. Si kakit di matlakay. Apay, amom nga rod. Ay na, ang paiso na ito bakit? Kaputan na sa ukanyak nila kay na, nga agawid pa'y kano ije balayda, tamapan agdiskitar iti kananda. Iso asaan nga agsao-sao day dya ahayra. Anyan laki din aya. Joel, awanan bagas tayo. Awanan may saang tayo. Ket, iso asinurot nak ditoy? Saan ka mat ngamin nga agawi? Agbirbiro kak nga ron ti pakitang danak ditoy. Kat kasano? Ada ka di may gatang iti bagas? Awan na pulos kwartak. Imbaon ko pa ilang ni nanang ije tersena. Tamapan pa'y umutang. Pilyam di mayat abagas Di saan anatangkan no makilaban? Anya? Wan Joel, uray jay kang inaan abagas. Basta mayat abagas. Ay, piman mo ni Joel nga anak ta. Apay ka day. Nakakaasila unay nga agrimremedyo iti kananda. Idinto tati asawa na. Kasla di na pampanunutan ti kasasaad. Ay, nuambo na ko matinang usaran day iti kwarta day day. Saan kumakasto iti panagbiag day ta? Day nga rod lakay. Kahit napanday butang iti bagas. Kuwan, sapay pinili da di kang inaan abagas. Apay, masapol din na imas ti bagas day ta. Ay, amo pay. Di manugang mo manag din ang ibaga dita. Sigurado. Kaya, diyak bawatan da diya, manugang mo. Baka inyutang na ka. Ngam diya pa'y kanginaan, di pinili na. Ang lalaki din na ya. Ayra, agalisto ka mamagagtrabaho. Anya? Kasano nga agtrabaho kat adamat anak ko nga awir ko. Agdamod na lang gantatang anagagit nga gawir. Ipaawir mo katakwada sa paminsan ha. Kasumunod ka mo ti garden, tatulungan nila kay mo. Kat mapanak mo ti garden manong. Ay na, no pa nag-aapit lang mo, iti pagalistuam. No pa naglilinis, no pa nagmumula, kundi bantay kay tarak mo. Anya? Ay na, apay Ayra, di kaya mabain, anang iutang kinina na suping iti bagas. Ha? Sa pwede kang hina, anti pinilim. Ay na, mangibabain ka talaga. Inibos mo ti kwarta nila kay mo. Ita, naturod ka mapan agutang, iyayanda. Eh, Makitangdang ka, Ayra. Tapno at ti pagbayad mo iti inutang nyo abagas. Tanay, Jakon ma-imagine ti kinapuskol ti rupam no ni nana suping pailaang tagbayad iti utang nyo. ay na, Joel anak ko. Di ka kumamot agbalin na paspasurot Nanang, Apay, kasla itultulok mo amin akayat ni bakit mau. saan mo't nanang? Yung talaga akas jeti ugali na. Ay na, di mo itulok Ibaon mo ngaglaba. Aglinis ka naglutaw. Apay, kaan anak na aya, tapno saan nga aggunay. Nanang, No adda anak, saan amabaleng, tikas jay ngar aramidan na. Tunggal agawid dito, jay cellphone latan, tig igaman na. naadik nga ron iti online games nanang. Si kanti aggunay anak ko. Ano bay ang tikas jay nga ugali ti asawam. Awan mo, nakakasikalaan.
Lumasapol nga kami ti pagnakman na. Arami damang bayaw. Ay, kanayon ko matapat patigmaanan, manong. Ngam di na madtanggan. Kan may isa. Naday baga. Isupay ti adaganas na nga agungit. Anya? Uwan, manong. Di na amo ti paisuro. Awan sir-sirbi ti ibagbagak. Gaputa di na madtanggan. Ay, anyan da dya kabsat ko. Ibagbagakon kan kamanong. No awan lang ti ubing. Kaslakayat ko na panawan. Ay, inayan. Kasla di na pampanunutan ti sitwasyon mi. No siya, nadagsen muna itiriknag. Kaputa na ibus aminan anay pundar mi, iti awan kasaskan na. At dapay utang mi. Ngam awan mati ko na at tumulong kanya kamang bayad. Ala, anong sampay ko matigabsat ko bayaw? Sana balay, tadyak sardangan na bagaan. Taureas siya kakabsat na, mababainak unay ni taramid na bayaw. Awan ka di madmadlaw mo kanyak, manong. Eh, dahil tamot tengad mo anak ang isngisit, ti madmadlaw, hayra. Anya? Ti sumay, Unay ka matan, manong. Nakauyaw ka. eh kay pudno mo't anang isit dita tengad mo. Di ka mo't mainitan ni garden tap nung umisit ka. Aba, anya ko matimadlaw ko ngay. Apay, di mo aya madlaw alumuklok magak, manong. Ay na, kita ano maibagay king katilokmag mo. Anya? Kay isumay, tayo din nakutong ka, kasla kawayan nagitilupong. Kita maano lumukmag ka. Ang mga lukaslakan tong karag adakkel ti tiyan na. Si kamat, manong. Ay na, proud ka pa ilang ang mga iba ka lumulukmag ka. Lumuklukmag ka at sadot ka magagtrabaho. Idintutan nila kay mo, kumut-kut tong piman, gapoy ti panag-aburido na itaramid mo. Anya? Uy, Madam Minya. Anya ngay man ang tiawit mo. Palangon no sitaw. Ay, ado apay, gumatang ka kadi hayra? Ay, saan, Madam Minya? Ang, abay, di ka ka di mabaen, iti day talangam. Nagado, tiawit mo anak kasilupin kas kada naka-eco bag. Ha? Paslasan ka, maestra iti day talangam. Ay na, kasta talaga ti biyag hayra. Noan niya ti daddo maapagkwartaan, aramidon. Ha? Ngam, apay ka di akasta tilangam. Kasla di ka nagdigdigos, wano nagdiramos la kuma. Ah? Ala, pasensya kan iti na ibagak. Ngam kita kasla ngamin stress ka. Iso akasta siguro ti jar mo. Nasakit tiriknak iti dayjay ahayra. Siyak akana yung tikit kitaan na. Ha? Apay ka di? Nakita nak idi na minsan. Kat makapainsulto dagiti insawsawang na. Talaga akatawaan nak. Gaputa kumkumpur milat taditan ti ilaklako. Anya? Wenjo na. Sabagay. Adayo siguro pimpintas ti panagbiag na. Gaputa mabiyaglat ta nga uray saan ngagtrabaho. Ay na, no amom la kumamin niya. Adayo pimpintas ti panagbiag mo ngam iso. Kastaya. Pag ko naamot ngay. Dumngag ka na imbag min niya. Taada ibagakan ka. Tapno maawatam no apay akas jay ti na ibaga. Apo. Talaga akwarta ti aday ti panunot mo anya, Madam Minya. Hayra, anya ka dila unay tinakakatkatawa kanya. Ha? Idi, nagtaltal na aklaang. Gaputa ipagarup ko no adayo pimpintas ti panagbiag mo ngam iti siya. Ngam si kakit digayam ti rumbang akatawa. Ha? Naimbag pa'y kanyak
Gaputadyak imbaga asayang dagiti kayo a pagsungrod. Ngam ti kinapudno na, awan gayam ti paggatang iti gasol. Makunak a napipyaak tauray aglaklako aklaeng iti panlang sa anak alumuklok magapo iti kinasadot. Idin to takumut-kutong ti asawam, gapo iti panagab-aburido na gapo iti kinasadot ti asawa na. Ha? Kanti may sapay, adda bayad dagiti palang ko akat katawaam. Iso asaan ko nga inyutang ti katugangak iti kanginginaan abagas. Ay na, para maglagayam ti amin, anya laki din. Anya? Malapanawan ka, Naira. Kat agkuti-kuti ka mangamin. Tapno saan ako maro ti panagrigrigat mo iti panagbiag mo. Apay kundi sangit ka, Hayra. Manong, napaiso anak ka dagiti magpaga ni Madam Minya. Ay, girl. Nasaya, ano napaison ka? Kasta una yabain ko, napabain na anak iti husto. Ay, kat nasaya at manin ano napabainan ka. Unay kamatan Manong. Apay, kay kayat mo ka di ama sakitanak. Ay na ding ko, sinyalis daytan tapno baliwam tinaalas nga ugalim. Anyan laki di na ya. Di mo ayak maawatan, di kahit kung ipakaawa. Manong, Agbaliw ka nga taitan. Gaputan na bainan ka kanagitimbagbaga ni Madam Minya. Ken karkaro ita, tapinanawan na kan ti asawam. anya, pimanawan ni Joel. Kanya pa nga pimanawan na. Mapan ka nagbiro kiti nasingpit apang isukatan na king ka. Anya. Malalala. Tapno di na ka isukat. Agbalbaliw ka nga minan ading ko. Day talaang ti solusyon na. Anya laki di na yadatoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.